Luwas na ba kamo o dili pa? Unsay buhaton para maluwas kamo? Ato na na-prove mga igsoon nga kini mga taga-Efeso, luwas na gini sila, mga santo ni sila, mga blessed ni sila, elect ni sila, redeemed ni sila, gisilihan sila, heirs pag gini sila, napagipati nga pagkatapos sa Ephesians 2:8 and 9, save ni sila. Unsay buhaton para kita makabaton gid sa kaluwasan. Kumato kita sa Ephesians 2:8 and 9, ingon ni Apostol Paul diha nga, kay pinaagi sa grasya kamo nga luwas tungod sa inyong pagtuo. Dili kini sa inyong kaugalingong kahimuan, kundi hatag kini sa Dios. Dili sa mga buhat aron walay bisan kinsa magpasigarbo. Kini mga tawhanan diri naluwas sila pinaagi sa grasya sa Ginoo. So kung gusto ka makabaton sa kaluwasan, magsalig ka sa grasya sa Ginoo. Ay salig sa imong kaugalingon. Ay salig nga maningkamot jud ko sa akong kaugalingon para maluwas ko kay ako ray makaluwas sa akong kaugalingon. But na maisoon. Dili ikaw ray makaluwas sa imong kaugalingon. Dili manggani gyud ka kaluwas sa imong kaugalingon. Ephesians 2:8-9, for by grace you have been saved through faith, and that not of yourselves. Dili ka na sa imong kaugalingon. Ephesian believers, nangaluwas kamo pinagi sa grasya sa inyong pagtuo. Ug dili ka na sa inyong kaugalingon. Dili ka na tungod kay naningkamot kamo, nag-work kamo. Kung dili tungod ka na sa grasya sa Ginoo. Ang kaluwasan dili sa atong pagpaningkamot. Ang kaluwasan is a gift gikan sa Ginoo.